legislatures ang pinaka-epektibo nga paagi to get rid of the crisis is to talk about the crisis, to promote awareness, to increase awareness in order to increase competence how to handle it. Mas maayo gyud po siguro nga hisgutan day. Mas maayo gyud po siguro, Doc, ang Sir Chef, no, nga hisgutan para pod nga ang katong mga kaigsunan nato nga nagbaton niini nga klase nga krisis karon maawag sila nga Makiistorya. Makig-istorya or ang inato ipadayag nila kung sa ilang nasinatian karon mga panahon na, di ba, sir? Oh, tinuod, tinuod. Exactly. So that's necessary. Let's start the conversation. Let's talk about it. Kay, like what I have said, kailangan nato istoryahan, kailangan to increase ang awareness sa public so that we will also increase the competency of the public kung unsaon sa pag-handle. I Kanya, see. Isa ba ya sa hinungdan nga nung ga-increase ang suicide, wala idea ang community, wala idea ang mga tao sa ang pag-handle sa taong na ng suicidal behavior or suicidal tendencies. Yes, So, sir. That means to say, ignorance increase the conflict. Tinuod na masamot na hinuon nga ma-stress tong usa ka particular nga individual nga nagbaton ning ini nga klase nga crisis. Imbes unta to makatabang ta, Buhag lang nato. Oo. Buhag lang nato. Daghan ba nag-encounter na cases nga moingon ang Yes, sir. parents nga, "Mas mo na dito tinoilhan." Tanaw.